ay haptanan mga kaigsunan ni kanutang padayon ta sa tuang pag simba sa tuang alam ng Dios para kung basahon ang ato ang ibasa kanina pundasyon sa atong pagtuon may tungod sa obediensya sa Dios sa iyang mainampingon nga pag-atiman. Atong abihan po ang ato ang mga Biblia sa Psalm 100 verse 5. Psalm 100 verse 5. So atong basahon ang Salmo 100 verse 5. Kaya Ginoo maayo ang iyang may gugmaong kaluoy walay katapusan o ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa tanang mga kaliwatan. Dayon sahod nato ang Episo kapitulo 1 versikulo 11. Episo kapitulo 1 versikulo 11. Usab kita nakabaton sa panulundon ingon nga gimbutan ang daan. Sumala sa iyang katuyuan nga anaan nagatrabaho nagapalihok sa tanan nga mga butang pinaagi sa katuyuan sa iyang kabubuton. Ngay nagutagtabang nining ato padayon pagsimba sa tuang puling na Dios mag-amutan. O Diyos na mga langit noon, di anak ubing, dili mo undang ang iyong kanimo sa amang ikinahanglan na tabang na nakapunong karon. Samtang kami magpapadayon sa pagtuon sa mga pulong. Kami nang inahanglan sa iyong sa balang Espiritu nga maoy mutultol ka namin, maoy pasabot ka namin. Samtang kami magkapumalandong sa iyong mga pulong na adin sa balaan na kasulatan. O Diyos, ikaw rin yun, may akong gilauman na kining amo ang padayon ng pagsimba, mahimong magmalapuson, pinagi sa imong kaluoy. Mao nga kami malaumon sa imong pag-uban karon na unta kining among pag-simba kanimo makapahimaya di sa imong ngalan. O Dios, among isalig ang among padayon pagtuon. Kaya lamang sa ngalan sa imong bugtong anak mao si Jesus. Amen. Padayon ta sa tuang pagtuon may tungod sa providensya sa Dios. So atong na kita ang duha ka mga pangutana nga maoy mo pasabot kanato taliwala sa mga pangkitabo na dining atong kapanampunan karon. So ang una nga pangutana nga ato ang natapos kaninang buntag na ang Dios bagyod ang nakontrol sa matag usa ka mga butang. Ato nakita ang tubag na ang Dios gyud maoy nag-control sa tanan. Atong kitan-aw ang siyang ka mga pagpamatuod na ang Dios maoy nag-control sa tanan nga mga butang. Dayon ang ikaduha atong nasugdan pod ganinang buntag na mao ang kaduha nga pangutana kung ang Dios mao ang nag-control sa tanan ng mga butang nga man nga naay mga gubat, mga kalamidad, mga pag-antos, bisan po sa atong panahon karon ni aning virus nga makamatay. So atong gitanaw, sugdan nato ang tubag niini ganang buntag na ang tubag niini mao pangutana nga kining mga gubat, mga pag-antos o mga virus nga makamatay sa uban pa nga mga ingon niini kini gitugutan sa Dios nga aron sa ingon niini nga paagi kini maoy musilbi, kini maoy muserve walagad sa pagpatuman sa iyang mga katuyuan. Pero umani ining tanan mga tuman na ni kini pong maong mga galamiton, kini pong maong mga panghitabo sigurado pod na sa katapusan mahana usab kini. O ini maong tubag sa ato nang gitan-aw kaninang buntag dunay unom ka mga kamatuoran
nga angay nato nga mahibaw-an, angay nato makakunan. Aron mao ni siya mopalikay nato sa panghuna-huna ingon sa ginahuna sa uban. Nga kuno ang pagkontrol sa Dios diha sa tanang mga butang nga kini wala di ay gahom sa pagpugong sa mga buhat, sa mga kasakitan, sa mga kalamidad, sa mga pag-antos, o bisan pa niini mitakboy karon mitungha nga virus na makamatay. O nganong nakauna-una man sila ni anak, mga kaigsuonan. Guys, ato na nakita rin ng buntag, kay wala man nila mahibaw-i, umakat kuni, kining unong mga kamatuoran na kinahanglanon kaayo nga magkatunan. So mao na, nga atong gitan-aw ganina, ang pirmiro niini, nga una nga kamatuoran, nga angay natong makatunan, nga ang pagkontrol sa Dios wala kini nag-conflict, nagkasumpakit uban sa responsibilidad sa tao. Na ang tao sa iyang kaugalino na agad siya'y responsibilidad sa unsay iyang ipabuhat. Atong ilang daw ang argumento niini nga tinuod na ang Dios mao ang nagkontrol. Pero wala po ni nagpasabot na nawala na ang responsibilidad sa tao sa unsa may iya nga buhaton. So ato nang gitan-aw ganinang buntag. Dayon moari ta sa ikaduha nga kamatuoran nga ato ang hatagan o pagtagad para matubag nato ang mga pagpangutana may tungod sa pagkontrol sa Dios na alang nila kung naapay nagkontrol na Dios nganong nahitabo man ni. So moari ta sa ikaduha karon atong ning tan-aw dinhi sa pulong sa Ginoo. Damo na to atong mga una-una sa atong padayon nga pagtuon ining mao ikaduha nga kamatuoran na tuwag pagkatulo din nga kapulo. So ang ikaduha na kamatuoran may tungod sa kalabutan na pod sa pagkontrol sa Dios sa mga gubat. Nganong naamay mga gubat? So mo ni ato ang tutukan. Unsa may kahimuan sa pagkontrol niini nganong naamay gubat sa ato ang mga palibot. So unsa may angay na to makatunan kung magisgota sa mga gubat nganong naa man unsa may kalabutan sa pagkontrol sa Dios niini. Mga kaigalaan, mga kaigsunan, baluan nato na kining gubat wars, no? Daan na gyud ni nga gidahom o giasumar nga kinahanglan nga kini masinatian gyud sa tao niining dautan nga kalibutan dili tungod kay ang Dios dili makakontrol dili o ya itin-aw gyud na dinhi sa paghuhukom kapitulo 3 1 hangtod sa 2 dahil Lucas 21 hangtod sa 9 Mateo kapitulo 24 versikulo 6 nga kining gubat na anagyudaan gidahom dili tungod kay ang Dios di makakontrol. So atong tanawon pag-una ang Judges maghuhukom kapitulo 3 versikulo 1 hangtod sa 12 para makita nato daghan ng mutana naabay nagkontrol nga Dios nganong naamay gubat. Di naa man gyud gubat kay daan naman gyud gimbutan nga naa gyud. So tanaw nato ang Judges kapitulo 3 1 hangtod sa versikulo 2. Karon mao kini ang mga nasod nga gibilin sa Ginoo aron sa pag-asulay sa Israel pinaagi kanila. Nga sa ato pa ang tanan diha sa Israel na walay kasinatian sa bisan unsang gubat sa Kanaan. Kini aron lamang na ang mga kaliwatan sa mga anak sa Israel masultihan sa gubat. Kadtong wala pa makasinati niini kani
adto. Dahil basahon po nato ang Lucas kapitulo 21 versikulo 9. Luke chapter 21 verse 9. Lucas 21 versikulo 9. Nana akong basahon. Sa diha nga kamo makadungog o mga gubat o mga kagulian, ayaw kamo kalisang. Kay ining mga butanga, tanawa, kinahanglan man una nga mahitabo apan ang katapusan dili pa musunod diha dayon. So tinaw sa New American Standard Bible, when you hear of wars and disturbances, do not be terrified, for these things must, kinahanglan yun, take place first, but the end does not follow immediately. So, kita nato sa sulat ni Lucas. Dayon sa sulat po ni Matthew. Matthew kapitulo 24, versikulo 6. Matthew chapter 24, verse 6. Mao ni ang gisulti sa Bisaya. Kamo makadungog kayon og mga gubat og mga gungihong sa mga gubat. Tan-awa na dili kamo makuyawan. Kaya maong mga butang kinahanglan man nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. So, you will be hearing of wars and rumors of wars. See that you are not frightened. Hindi mahadlok, malisang. For those things, nanapod ang word, must take place. But that is not yet the end. So may ato nakita sa mga pasahe nga atong gibasa. Klaro, nga daan na gyud nga gidahom nga ang mga tao dili kalibutan na mo sinati gyud o moagi o mga sa maagian, mga gubat. So, dili tungod kay walay dahom ang pagkontrol sa Dios diha sa tanang mga butang, mga kaigsunan. Ingon sa ginahuna sa uban. Nga naman, klaro sa atong gibasa na mahitabo gyud ang mga gubat. Dayon, dugang pa diini na kining mga gubat, kung tanaw na to ang pulong sa Ginoo, resulta din sa pagsalikway sa tao sa Ginoo. Natungod kay ang tao, iyan gisalikway ang Ginoo, nan may resulta kini og gubat. O dili lang kay diha ni ana, kini pod tungod sa pagdangop sa tao o pagpili sa mga tao sa dili tinuod nga Dios. Nga bitin-aw gini nga sa mga katawhan sa Ginoo sa Old Testament, sa record sa Judges, aplihan na to atong balaan ng kasulatan sa Judges kapitulo 5 versikulo 8. Maghuhukom kapitulo 5 versikulo 8. Kung sa may nakaingon nganong naamay gubat na dinhi gi makita. Maghuhukom kapitulo 5 versikulo 8. Mao na ang giingon. Nagpili sila og bag-ong mga Diyos-Diyos. Unya, ang resulta, tanawan niyo, unya may gubat diha sa mga ganghaan. Walay taming ibangkaw nga nakita sa taliwala sa 40,000 diha sa Israel. New gods were chosen. And ang result, then war was in the gates. Not a shield or spear was seen among 40,000 in Israel. So, sa Japon, mga kaigalaan, mga kaigsunan, klaro, ang prinsipyo din nga gipakita nga ang gubat, ang wars, resulta kini sa pagsalikway o pagdangop o pagpili sa mga dili tinuod nga mga Diyos-Diyos, mga pikik nga mga Diyos-Diyos. O mao ni ang ikaduha nga kamatuoran nga angay natong kuptan, angay natong makatunay
kalampunan nga ang pagkontrol sa Dios diha sa tanan nga mga butang wala ni nagpasabot na dili siya makakontrol diha sa mga gubat, mga wars. Kung dili mitungha ni mga gubat tungod kay mauna gyud ni daan ang gidahom o gilatid ang daan, gimbutan ang daan nga masinatian o maagian sa mga katawhan ining dautan nga kalibutan. O kusab mitungha ni tungod sa pagsalikway sa tao sa Ginoo o sa pagdangop o pagpiling mga minik nga mga Diyos. Dili sa gihapon tungod kay dili makakontrol ang Dios. Ingon sa ginahuna sa uban. So mo na nga importante kayo na ato na makatunan para gamit ni siya para malikayan nato ang pag-question sa Dios sa iyang pag-control sa tanan ng mga butang kay ang Dios anaa man gyud siya nagapadayon sa iyang gitawag o mainampingon nga pag-atiman niining kalibutan. Bisan pa sa pagkadautan niining pagpulong ang Dios sa iyang mainampingon nga pag-atiman sa iyang providensya mga kaigsunan. So muna ang ikaduha. So karon moirog ta sa ikatulo nga kamatuoran nga pahinungdanon po kayo sa atong sitwasyon. So unsa man ang ikatulo nga kamatuoran? Kini may kalabutan sa pagkontrol sa Dios sa mga pag-antos. God's control in relation to sufferings. So unsa may buot ipasabot na ini mga kaigalaan, mga kaigsunan. Nanong naa may pag-antos. So mo ni ato ang hatagan og pagtagad kay katong mga tawo nga naa ini napiktaran pag-ayo. Wa gyud kaayo maka balo sa pulong sa Ginoo, mo question na gyud sila ni nanong naa may pag-antos. Unsa may hinungdan ini? Ang uban gali ingon nga nagtinarong man munta ko. Wa man ta ko gibuhat na daw ta naa lagi gyud pag-antos. Ano man ni? Di ko kasabot sa akong kinabuhi. Kana tungod kay wala man ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo. So man ang importante kay ni nga makakapon ta ani mga kaigalaan para pod kung dunay mga tao na gusto magpatambag na to, magkamao na punta mo, reason, pasabot nila, ngano, naamay, pag-antos. So, ginaot ko, nato mga Christian, na nataidiyan ini, nga atong ituktan. So, karon padayono nato ikatulong kamatuoran, na mao'y mutabang nato sa pagsabot, bisan pa sa atong sitwasyon karon, may tungod kalabutan sa pagkontrol sa Dios sa mga pag-antos. Mao ni, ibaluan nato nga kining pag-antos mga kaigalaan. Mao gyud po ang principle naa na gyud ni, laan na gyud pud ni nga masinatian gyud sa tanan. Mamatarong man, madautan, pareho tanan mo eksperyensya o pag-antos. Mao na nakita itinawan sa pulong sa Ginoo sa Ecclesiastes, tambiyan na to, ang prinsipyo din Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 2. Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 2. At sa may gisulti din itong masahod. Ang tanang mga butang muabot nga managsama ngadto sa tanan. Usa kahitabo nga mahitabo ngadto sa matarong og sa dautan, ngadto sa maayo sa hinlo o sa dili hinlo, ngadto kaniya nga adunay mga halad ug ngadto kaniya nga wala naghalad. Ingon sa maayo mao man usab sa makasasala. Siya nga nanumpa ingon man usab kaniya nga nagakahadlok sa panumpa. So unsa man ang atong makitaan ni mao pulong sa Ginoo nga dinhi gipakita nga ang tanan nga mga tao nga namuyo aning kinabuhia mo eksperyensya gyud, mo sinati gyud. Unsay sination? Mo sinati og mga pag-antos, walay laktawan kay ang tanang mga butang suma pa dinhi mo abot man
nga managsama ngadto sa tanan. Nga sa literal na pagkasulti, nining pulo nga ang tanang mga butang moabot nga managsama ngadto sa tanan, all things come alike to all, ang tanan nga mga butang managsama nga mahitabo ngadto sa mga tao. All things are like that which happens to all persons. So why malaktawan ni ining mga pag-antos? Tanan mo eksperyensya mga kaigsuonan. Mo gawas nga naagyud ning pag-antos. Kina nagkabalo kita na naagyud ning pag-antos na ining kinabuhia. Now, natinaw na nato. Naagyod kini. Dili mahitabo nga wala ni. O dili gyud kini malikayan diha sa tanan nga mga katawan nga napuyo niining kalibutan. Kung naa ka nagpuyo aning kalibutan, pagkahom na lang yun, nga naa gyud mo. Muabot yun sa kinabuhi ni pag-antos. Kinaaman ta din sa kalibutan sa pag-antos. So, makita nato nga dili nga di ay walay mahimo ang Dios sa mga pag-antos. Ngano man, sumasa argumento nga itong gilantos sa gauna, kay musinati mangyud ang tanan. Hinoon, ang angay na ito nga buhaton, kay musinati mangitaan ang tanan, no? Ang buhaton na ito, diha sa mga pag-antos, dili ang pag-ingon, na kung naapay Diyos, ngano nga amay pag-antos, dili. Kay musugot tag sa dili, mahitabog yun ang mga pag-antos. Diining kinabuhian. Kay mauman kini ang sa kabubuton sa Dios nga maog nga naagyoy mga pag-antos naay mga kalisdanan o ang angay nato nga buhaton dili ang pag-question sa Ginoo. Kung dili mao ang pagpakiluoy. Mao ni ato mao ni atong papel. Dili nato pangutan-on ang Ginoo, kundi ang atong papel nga kita magpakiluoy, nga kita mangayo og tabang, nga kita makalabutay sa mga pag-antos hangtod sa pagbalik ni Kristo. Kadiin unya ibalik sa atong Ginoong Hesus, wala nay mga pag-antos, wala nay mga luha pa. Ano man, sumala sa ato ng mga natun-an diri sa ORDC, pahira naman unya ang atong mga luha. Kanos kama na ibalik ra ni Ginoong Hesus dito sa iyang hingatian. Dayon, dugang pa Diyon, di po nato kalimtan, mga kahigalaan, nga diha ining maong mga pag-antos o mga kalistanan nga masinatian sa tanan ng mga tao. Ang mga misteryoso na mga katuyuan sa Dios, niining maong mga pag-antos mahimong mahingpit, mahimong perfect nga magalihok ingon sa atong makita diha. Kinsa may example nato ani diha sa kinabuhi ni Job. Nga unsa man ang kinabuhi ni Job. Si Job nakasinati, unsa ang nasinatihan og labihan nga mga pag-antos. Way sama. Dili nato ron nga naminaw, di pata katupong sa unsay na nasinatihan ni Job kumpara to atong kaugalingon. Ug atong makita nga diha sa kinabuhi ni Job nga nakasinati og labihan ng mga pag-antos, mga kalisdanan nga di ay nga nang maong pag-antos niya gisinati mga kalisdanan nga diha may patrabaho na sa hingpit, complete nga katuyuan sa Dios diha sa iyang kinabuhi. So mao na nga diha pud sa tanan nga mga pag-antos o mga kalisdanan nga masinatian nato mga kaigsuonan natong tanan, kini maulamay paghingpit, pag-complete sa pagtrabaho, sa katuyuan sa Dios sa matag kinabuhi sa tao. Ito na una-unaon nga kung naa nato ng mga kalisdanan, naa nato ng mga pag-antos, murag ang Dios wala nagalihok, dili. Kaya atong makuha example si Job, nahimong perfect ang trabaho sa Dios, katuyuan sa Dios diha sa mga pag-antos nga sinatian. So mao man usab dinhi kanato. Nga dili gyud mahitabo
tinuuray nga walay mga pag-antos, mga kalisdanan, nining kinabuhian. Ibaw nato nga ang mga pag-antos, una nato nga giisgutan, nga kini pag-antos experience yun sa tanan nining kinabuhian. Kay wala gyud, kung tanaw na to ang Bible, wa gyud nagsaad ang Dios nga niining kinabuhian sa kalibutan sa atong pagpuyo na wala na mga pag-antos o mga kalisdanan. Wa gyud bisan usa makasiguluhan na ang mga Kristohano di na gyud maka-experience o mga kalisdanan niining kinabuhian, wala kayo. Dayon, dugang pa, kining mga pag-antos, kining mga kalisdanan, kining kinabuhian, mao po ni, kung tanaw na to ang pulong sa Ginoo, o pamanandungan na to, no, susiho na to pag-ayo, nga kining mga kalisdanan o pag-antos, kining kinabuhian, dili dayon nato kini sa automatic dahumon nga tungod sa linugdangan sa sala. Niadtong nag-antos dili. Nga naman, nga nakasulti ana, nga dili tanan nga mga pag-antos kalisdanan nga tungod sa resulta sa sala. Dili tanan. Nga naman, tanaw na to sa John 9, verse 3. Kinapoy mga inana nga mga panghitabo nga gi-record sa balaan nga kasulatan nga naapay purpose sa Ginoo sa matag kalisdanan, matag pag-antos. Pero dili pud sakto nga tungod na kay makasasala na ay mga inana nga kaso. Ato tanawon ang John gali na ko record sa Luke ani. Pero sa Juan ta. Juan 9, 2 o 3. O kung na tumasahon. O ang iyang mga disipulo, so naanay no, nagkuykuyog ang mga disipulo ni Jesus. Nya gi-describe diri sa sulat ni John. O ang iyang mga disipulo nangutana kaniya, "Abay, kinsa may nakasala? Kini bang tawhana o ang iyang mga ginikanan nga nahimugso man siyang buta?" Tanawa na to unsay tubag ni Ginoong Hesus bersikulo 3. Si Jesus mitubag sa itubag ni Ginoong Hesus, dili nga kining maong tawo nakasala o ang iyang mga ginikanan. Unsa man di ay ito'y inungdan sa iyang pag-antos, kung dili aron ang mga buhat sa Dios maunsa man ikapadayag diha kaniya. So busa kita ta mga pag-antos, mga kalisdanan, dili dayon na automatic pod nga mo judge ento nga tungod na kay makasala man gid siya. Na ay mga panahon nga ang Dios iya nay patunga sa usa ka tawo. Dili tungod pa kan Job. Di man gito na tungod kay kasla testing matuwa kabalo si Job. Dahil kini pong nga-case diri, gusto sa Dios na kanang mga kalisdanan, mga pag-antos nga nagiani ining maong tao, mapakita ang buhat sa Dios, mapadayag. Mao gini ato nakita dinhi mga kaigsuonan. So klaro ba nato na ang pulong sa Dios nagsulti usab dinhi kanato nga dili tanan nga mga pag-antos o mga kalisdanan na midangat diha sa usa ka tawo nga kini dahumon na dayon na tungod sa sala dili. Pero unsa may hinungdan ana mao ni nahitabo kini diha sa usa ka tawo sumaka sa gisulti sa sulat ni John aron mapakita sa Dios kung unsa siya mupatrabaho sa iyang nagdahom sa maong tawo busa mugawas nga diha sa mga pag-antos mao ni ato ang isgutan o mga kalisdanan unsa man naay Dios. Dili nga ang Dios wala. Naay Dios nagatrabaho sa pagpadayag sa iyang gahom. So mao na nga kung kita usab karon nga namati unsa may atong sitwasyon kung kita nagkatubang og mga pag-antos og mga kalisdanan unsa may angay na buhaton mudangog ta sa Dios sa pagpakitabang kaniya. Nganong anhapan ta niya magpakitabang mga kaigsunan kay siya eksperto man diha sa atong mga pag-antos o mga kalisdanan. So mao na nga dili nato i-question ang iyang pag-control
diha sa mga pag-antos ug mga kalisdanan nga moingon ta kung naapay Dios nganong naamay mga pag-antos nganong naamay mga kalisdanan dili ta mo question ni ana hinunoa mangayop hinuon ta og tabang ikan kaniya kay siya andam gayon nga mutabang ni atong mudugol kaniya pinaagi kang Ginoong Jesus. Uno pa, kining mga pag-antos o mga kalisdanan sa laing bahin, gimbut-an ni sa Dios nga unsa man nga kini maoy usa ka kinahanglanon nga parte, kinahanglanon nga bahin sa kinabuhi. Diha sa pagka-disipulo, diha sa pagka-Kristohanon. Ingon nga mga tinun-ani Kristo. Nga matanaw na po ni karon, makita ni nato sa sulat ni Lucas sa Buhat kapitulo 9, bersikulo 16. Nga ikaduhang Timoteo kapitulo 4, bersikulo 5. Hebrehanon kapitulo 11, bersikulo 33 padulong sa 38. Dayon Revelation chapter 1 verse 9. Malikon ako na kini mga pag-antos, mga kalisdanan sa laing bahin gibut-an ni sa Dios nga mauni usa ka kinahanglanon nga bahin diha sa kinabuhi sa pagka-disipulo sa pagka-Kristohanon. So karon atong basahon ang Revelation chapter 1 verse 9. So gipakita dinhi sa kapitulo 1 bersikulo 9 ang na-experiensyahan mismo ni John, ni Juan, sa atong basahon. Ingon din ako si Juan, nga inyong igsuon, o inyong kauban, nga umaambit diha, sa mga kasakitan, o sa gingharian, o sa pag-antos, nga malahutayon, nga naa diha kang Jesus. Ako anaa sa pulok sa Patmos, tungod sa pulong sa Dios o sa pagpanghimatuod mahitungod kang Jesus. So klaro ka din I, John, your brother and fellow partaker in the tribulation and kingdom and perseverance which are in Jesus, was on the island called Patmos because the word of God and the testimony of Jesus. Dayon, muirog ta sa sulat ni Luke sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 16. Acts chapter 9 verse 16. Mo ni ang sulti po dinhi. Kay ako ang Ginoo nga mipakita kaniya ni Saulo unsa kadaghan ang iyang kinahanglan nga pag-aantuson tungod sa akong ngalan. So ang context ani, si Saulo gusto nga mo lutos, gusto mo gukod sa mga Kristiyan apan niabot ang panahon nga dito sa kutob ipakita niya ang Ginoo. Dayon ikapig sa Ginoo siya, dayon dunay isulti ang Ginoo niya sa bersikulo 16. Kaya ako nga mipakita kaniya ni Saulo unsa kadaghan iyang gi-declare ang iyang kinahanglan. Ang sa tubangon ni Apostol Pablo nga pag-aantuson. Kaya imo naman siya disciple ni Christ, no? Ingon siya dinhi nga pag-aantuson tungod sa akong ngalan. So, diha sa kinabuhi nga mahimo na kang makabig, diha kang Kristo sa ama ni Saulo, nagsunod pod ang pag-antos. Dayon Filipos kapitulo 1 bersikulo 9. Kita ko nato din unsa ka kinahanglanon ang pag-antos diha sa pagsunod ni Kristo. Filipos kapitulo 1 bersikulo 29. Mao ni ang gisulti mga kaigsuonan. Kay kahatag kini diha kaninyo tungod kang Kristo gasa. Unsa may gikahatag ingon dinhi kay dili lamang nga motuo diha kaniya kun dili usab sa pag-antos tungod kaniya. So duha gid na kung kita usa na ka Kristohanon, usa na ka magtotoo diha ni Kristo, gisultihan ta ingon nga maoy gisulti
ni Apostol Pablo siyang sulat sa mga Kristohanon sa Pilipos, maumano sa tinig ka na to, hangtod karon na ang mga Kristohanon, na real na Christian, giingnan din na dili lamang nga mutuo diha kang Kristo, di lang gitagaan pagtuo, kundi dili usab gitagaan pud siya gasa sa pag-antos tungod kaniya. Klaro na nato. Daghan kay mga Christian ron nga di kasabot, abi nila ang pagka-Kristohanon, walay labot ng pag-antos, apan di na mao'y gisulti sa pulong sa Ginoo kay tinaw man dinhi. For to you it has been granted or give for Christ's sake, not only to believe in His name, in Him, but also, tanawa, but also to suffer for His sake. So, klaro, sa atong gibasa, mga kaigalaan, mga kaigsuunan, nga ang pag-antos o kalisdanan, kinahanglanon kinihang part o bahin sa kinabuhi. Nagkasabot na, kung abot na, kasabot na taga ay part ng yun na. So, di ta madismaya, di ta maluya, nga naman kasabot na, mao kinay bahin. Kinahanglanon na siya na bahin, parte sa kinabuhi, sa mga magtotoo, sa mga disipulo ni Kristo ni ining kinabuhian. Dili nga magdaladala sa ngalan nga Christian, pero di pag-abot sa pag-antos, i-deny na ang kabatuoran na mag-antos. Di na mao. Kay tinaw sa atong gibasa nga di lang gitagaat pagtuo kundi usab sa pag-antos. Pareha na sila nga gasa diha sa Christian. Gigasahan ang pagtuo, gigasahan pud og pag-antos. Nganong gigasahan ang pag-antos kay kana kinahanglanon nga part sa mga magtotoo o disipulo ni Kristo ni ining kinabuhian. Dili gayud kini mawala diha sa kinabuhi sa mga Christian samtang ni apa ni ining kinabuhian. Kay kun wala na dodoaan na Christian ka, kay real na Christian, muagi man gyud ana, mao man gina iyang kinabuhi pag-antos o kalisdanan. So busa, walay kapustanan di ay ang pag-question kung naapay Dios nganong naamay mga pag-antos, naamay mga kalisdanan. Kaya dili man pwede mga kaigsuunan sumala sa pulong sa Ginoo nga atong itanaw karon nga mawala ning mga pag-antos o mga kalisdanan nga kinabuhian. Kay nganong di man siya mawala? Kay usaman kini ka mahinungdanon. Diba itong ibasa mas mahinungdanon nga part sa pagkinabuhi nining kalibutan. O wala gyud tay makita baliko nako na ang Dios nagsaad dinhi sa iyang mga pulong nga niining kinabuhi at karon wala na mga pag-antos, wala na mga kalisdanan. Dili gyud ta kita ni ana dinhi sa balaan nga kasulatan. Kay kanus araman gyud na mahitabo. Mahitabo ra nang wala na mga pag-antos, wala na mga kalisdanan human niining kinabuhian. Human niining kinabuhian. Kanakon apoy kondisyon. Kana kon ana apod ka diha ka Kristo. Moa na pero ba ka diha ni Kristo? Kay kon wala ang pulong sa Ginoo na gisulti. Kay kon wala ka diha ni Kristo mahuman ang kinabuhian nan mag-antos ka gihapon. Kunya hadlok na nga pag-antos may pagdiri karon na pag-antos kay makaginawa pagkagamay. Kining pag-antos sa wala sa human ani kinabuhian kung wa kanya ni Kristo wa nay katapusan pagtiyabaw sama sa dato na nakasinatin ini katong istorya ni Lazaro o sa dato. Muna na kinahanglanon kaayo nga kung mubiya man ta ni kinabuhian nga mowa gyud ang pag-antos kung magtinaa ka ni Kristo apan kung wa ka ni Kristo nan baliko nako mag-antos ka sa walay katapusang silot sa gitawag nga nagdilaab na kalayo sa impyerno. So mao nang unsa may angay nabuhaton sa mga pag-antos karon kung wa ka ni Kristo, muduol ka kang Kristo kay kung naa ka ni Kristo, ang imorang adwantahon mo pagkados kanila. Pero kung wa ka ni Kristo, nag-antos pa ka dire, human pagyud antos pagyud ka sa walay katapusan. Mao nang siguro ang gyud pag-ayo nga naa kay tinuuray, mao ra man gini ang panawagan sa tanan ron nga mga makasasala, nga naa kay tinuuray nga relasyon diha kang Kristo sa unsa bagay inalan do na kay pagtuo o pagkinulsol sa imong mga
sala. Kay ibalue nga kadtong anaa na diha ni Kristo ingon ang iyang mga pulong, mao gid gisulti. Dili na hinukman pa sa silot. So ablihan na to. Tanaw na to ang Roma 8:1. Mo nang siguruho na to, o ikaw, nawa pa diha ni Kristo, nga naa kay Kristo. Kay kung naa ka diha ni Kristo, sumala sa Roma 8:1, mao ni ang gisulti. Busa karon wala na'y pagkahinukman pa. O kini ang gisulti sa puno sa Ginoo. Wala na'y pagkahinukman pa sa silot alang ni adtong ana-ana. Patay yun. Diha kang Kristo Jesus. So gitinaw din nga, matod pa, therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. So tinaw din nga kung naana ni Kristo, mag-antos man tuod aning kinabuhia, pero human aning kinabuhia, kaya ay nakayo ang kinabuhi. Pero kung wa ka diyan ni Kristo karon, gaantos pa kag ayo din kay mo nang Ecclesiastes kanina, nga tanan ning pag-antosa dahil kung wa ka ni Kristo human ani pag-antos na ka sa way hunong didto sa silot sa linaw nga kalay. Inaot, tungwa pa ni Kristo muduol ya ang Kristo. Kadtong naana ni Kristo, mas musalig pa ni Kristo ganit pag ampo gyud nga mobalik na si Kristo aron mawa na ning mga kapaitan nga nagiyan. Dayon, dugang pa yun, nga kining pag-antos, aduna kini siya'y gitawag og dapit lugar diha sa mahigugmaon nga pagdisiplina sa Dios. So naani siya luna diha sa himuon nga pagdisiplina, mahigugmaon nga pagdisiplina sa Dios sa iyang mga kaanakan. Buti pasabot nga ini mga pag-antos mao ni ang instrumento sa Dios sa pagdisiplina sa iyang mga kaanakan. Kung ato ni makita sa Proverbs chapter 3, verse 11 to 12, dahil Hebrehanon kapitulo 12, 5 hangtod sa 11. So ablihan na to atong galaan kasulatan sa Hebrehanon kapitulo Proverbs sa una. Panultihon 3, 11 hangtod sa 12. Panultihon 3, 11 hangtod sa 12. Kung nana atong basahon, anak ko, ayaw pag-isalipway ang pagdisiplina sa Ginoo o ikasuko ang iyang pagpadlong. Kay kinsa kadtong gihigugma sa Ginoo, iya gayud nga pagapadlungon. Maingon sa usa ka amahan, yayo pasabot nga anaa nagatudlo sa anak sa unsay sakto nga kinsa iyang di ka himutan. Ya, basahon ko nato ang Hebrehanon kapitulo 12, 5 hangtod sa 12. Hebrehanon 12, 5 hangtod sa 12. Mao ni ang gisulti dinhi. Og nakalimot ba kamo sa tambag nga gipatumong anha kaninyo ingon nga mga anak ko, ayaw mabawa sa pagpuna-una ang pagdisiplina sa Ginoo. Ni ikaluya sa diha na ikaw pagapadlungon pinaagi kaniya. Kay kadtong gihigugma sa Ginoo, iya nga pagdisiplinahon og siya nga nagalatos og nagakastigo sa matag usa ka anak nga iya nga ginadawat. Ya kawa versikulo 7. Kay tungod sa pagdisiplina nga kamo makalahutay. O dinay purpose nga tungod sa pagdisiplina kamo makalahutay, kamo makaantos. Nga naman kay ang Dios nagtaga, nagkirman uban kaninyo ingon nga mga anak. Kay kinsa pang anak ka mawala disiplinaha sa iyang amahan. Versikulo 8. Kay kun kamo pasagdan lamang nga walay pagdisiplina, nga niini ang tanan na nagpakaambit, nan kamo di ay sa may epekto anak kundi disiplinahon. Nan kamo di ay mga pinaangkan o dili mga anak. Dahil versikulo 9. Dugang pa kita adunay gitawag og yutan-on na mga amahan nga nagdisiplina. Nga nagdisiplina kanato og kita mitahod kanila. Dili ba nga kita, klaro din ang argumento sa writer,
dili pa nga kita sa labi pa hinuon. Mupailalom ngadto sa amahan sa mga espiritu o tungod ni ana mga buhi kita. Kay sila nagadisiplina kanato ang gitanong amahan sa mubong panahon lamang. Sumala sa unsay ilang giila nga pinakamaayo alang kanila sa mga anak. Apan siya ang Dios nagadisiplina kanato alang sa atong unsa man kaayuhan. Aron kita makaambit, unsa may maambitan sa mga Kristiyan, makaambit sa iyang pagkabalaan. Dahil bersikulo 11, ang tanang pagdisiplina daw og dili kini makalipay. Kaya magtaganahan sa inagaw kung sa literal, sa mga kanan na bakson, hanggang may pa, dili ikalipay sa mupong panahon. Apan, makaduol hinuon. Apan, katong kinsa naana na bansay, pinaagi ni ining maong pagdisiplina, tanawa ang tumoy. Sa kaulahian, muhatag kini o malinawon na bunga sa pagkamatay. So muna nga, tinaw kay din mga kaigalaan, nga ang mga pag-antos, balikan nato, kung mga kalisdanan, naagin ni siya lugar, diha sa mahigugmaon nga pagdisiplina sa Dios sa iyang mga kanakan. Mauni siya instrumento, mauni ang galamiton. Buti pasabot nga mauni usa ka galamiton sa pagdisiplina sa Dios sa iyang mga kaanakan. So busa palita dili gyud mahimo nga mawala nini kinabuhian ang pag-antos o kalisdanan. Nga naman magpadayon gyud ni siya hangtod nga ni apatan ini kalibutan ang puno sa kasal anak. Ya, dugang magyod na makuha din nato kay importante kini mga kasabutan anong naamong gipag-antos. So daghana nga ato nga nakatunan ron nga mga katarungan ay dugangan pa gyud para malig-on gyud ta kung maabot mga Kristiyana na mga pag-antos mao ni mohatag nato kalig-on kay kabalo man ta nga mao gini ang ato ang masinatian. Dugang pa yun nga kamatuura, may tungod ining pag-antos na samtang ang dili mga mahinulsulon na mga tao, kinaamang yung mga tao na destino, git sila na di mahinulsol, wala sila na himong balaan, pinaagis pag-antos, gisaysay na sa Revelation 16, 8-9, apan, ining mga pag-antos, diha sa mga Kristohano, kini mga pag-antos, mauni ang mupasig uli o mupabalik sa mga magtotoo ngadto sa Ginoo. Nga diha sa mga dili magtotoo, dili wala ni gamit nila. Dili na nakapahinulso nila, dili na nakapabalaan nila, pero diri sa mga Kristohano, mga magtotoo diha sa Ginoo, kini mga pag-antos, ang gamit ani mauni siya mupasig uli. Mauni sa pabalik sa mga magtotoo ngadto sa Ginoo taliwala sa daghan kaayo nga mga pagkahisalaan sa iyang mga katawan. Kay ang mga katawan sa Ginoo naagi panahon masaan, pero tungod sa mga pag-antos, tungod sa mga kalisdanan kana ko'y gamiton sa Ginoo na ang nasaad niya nga mga katawan mubalik diha kaniya. Klaro na, tanaw na to. Salmo 119, yan na itong Biblia. Salmo 119, versikulo 67. Salmo 119, Psalm 119, verse 67. Ato ba din sa wala pa ako pagsakita. So, gisaysay sa salmista, sa wala pa siya sakita. Wala pa siya magantos. Kung siya yung sunod, ako nahisalaan. Enjoy kayo siya, kayo pa may kasakit. Wala yung ingon na sa wala pa ako pagsakita, ako nahisalaan. Apan karon ako nag-amping na sa imo ulo. No? Before I was afflicted, mga niyang gibuhat, nasaad ko. I went astray. But now, kay i-afflict na, gibantos na, but now I keep your word. So, tinaw kayo din nga tungod sa kalisdanan, nga tungod sa pag-antos, mauni siya ang instrumento, mauni ang gamiton sa Dios aron kadtong nahisalaan
gikan kaniya nga mga katawhan maunsa man mahimo silang mapasig ulit, mahimo silang mahibalik nganha kaniya o ang galamiton mao ang pag-antos o kalistanan. Ay dugang pagyod uno kita ani o pagpahimagno may tungod sa pag-antos. Dugang pagyod nga kini pag-antos o mga kalistanan kinahanglan nga kini lahutayon sa mga Kristiyan. Nganong lahutayon man tungod sa maayong mga katarungan. Nganong mulahutay man gyud ang mga Kristiyan niining pag-antos kini tungod sa maayong nga katarungan nga gisulti sa ikaduhang Korinto 1 hangtod sa 6. So, aplihan nato atong balaan nga kasulatan sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 6. Unang Korinto 1:6. Apan kun kami gaantos, ingon ang mga apostol, kung sila gaantos, o sa may tuyo nila, ay rason nga nung nagantos sila, kini alam sa inyong kahupayan o kalipay o kaluwasan. O kung kami pagahupayon o pagalipayon man, nan kini, para asa gyapon, alam sa inyong kalipay o kahupayan, nga maoy usa ka epektibo diha sa pagpailog nga malahotayon sa samang mga pag-antos na diin kami naga-antos. So klaro kay dinhi mga kaigsunan, mingon dinhi, but if we are afflicted or suffer, it is for you. It is for your comfort and salvation. Or if we are comforted, dili man gyapon sa ilaha, naagi mga rason, it is for your comfort, which is effective in the patient enduring of the same sufferings which we also suffer. So, kita na to na kini mga kalistanan, mga pag-antos, kinahanglan ning lahutayon sa mga Kristiyan tungod sa maayo nga mga katarungan niini. Dayon, dunay 5 mga kaigsunan ka mga maayo na katarungan. So ato ni tanawon. Sa mga rason nga nang mulahutay kita, sa may katarungan gyud niini. So dunay 5 ka mga maayo na katarungan ngano nga ang mga Kristiyan mulahutay man gyud diha sa pag-antos. Nganong di man kita mo muundang ani. Unsa man gyud kung tanaw na to ang history sa mga kasaysayan sa mga Kristiyan kaniadto, lahutay man gid sila. Unsa man gid ilang nakita, unsa man gid rason nganong nilahutay man gid sila. Naa, dunay 5 nga ato ang atagan o pagtagad dinhi mga kaigsunan. Una, nga katarungan. Ngano nga mulahutay man gyud ang mga Kristiyan sa pag-antos. Una, nga katarungan. Kay kining pagdawat nga mapailubon sa pag-antos, bisan kung dili gyud kini nato masabtan sa himpit o sa tao, apan kini di ay lahutay sa pag-antos, kini di ay nagahimaya, nag-glorify sa Dios. Dayon di ra nagahimaya sa Dios, ato ni tanawon, nagdala ni siya og blessing. Asa ang blessing ani diha sa katapusan ining maong mga pag-antos. Mao na nga ang mga Kristiyan mulahutay gyud sa ilang mga pag-antos kay nakita nila na kini makapahimaya sa Dios, dayon sa katapusan ani naa ang panalangin, kayuhan. So atong tanawon ang mga prueba ani gikan sa pulong sa Ginoo para madasig ta nga kunaan ang mga pag-antos, nga kunaan ang mga Kristiyanan, mulahutay kita, nagkabalo ta una sa tanan, muhimaya ni sa Dios. Dayon ang ikaduha, ang ending ani kaayuhan, panalangin. So tanaw na to ang Job, no? Nga gipakita din sa libro sa Job nga diha nakita nato din ang mga pag-antos o nasinatian ni Job. So ato ang surbeyhon. Una, Job chapter 1 verse 21 to 22. Importante kay ni mao kitang gibutang dinhi sa pulong sa Ginoo ning libro sa Job para nga mao ni ato ang panaminan kung moabot natag mga pag-antos. Ni unsa may ending ani ato tanawon sa mga pag-antos ni Job. Kalagdagan ni Job dili. So tanaw na to una Job chapter 1 verse 21 to 22. So kung nana Job kapitulo 1 21 hangtod sa 22.
Siya mingon, kung siya gisulti diri, hupo ako nga migawas gikan sa tiyan sa akong inahan. Ay sunod, og hupo usab ako nga mobalik dito. Dayon, iyang gisulti ba gyud? Ang Ginoo mao'y naghatag, ang Ginoo usab ang mubawi. Dayon giunsa niya ang Ginoo? Sa ikaw Ginooha ka, imo ra kung ipakatawo, wag gyud ka wala ingon siya, bulahan ang ngalan sa Ginoo. Dayon, bersikulo 22. Niining tanan si Job wala makasala ni iya nga gibasol ang Dios. Di ba? Kabalo na ta nga unsa si Job. Grabe kalisod yan atubang tuwa gyud magbasol si Job sa Ginoo sa Dios. Dayon, Job chapter 2 verse 10. Sundan na to ang yugto sa kinabuhi ni Job. Job chapter 2 verse 10. Apan siya mingon ngadto kaniya. Ikaw nagsulti sa kaniya, gisultihan yang misis, yang asawa. Apan siya mingon ngadto kaniya, ikaw nagsulti ingon sa usa sa mga buang mga babae tinubagan. Kaya ingnan niyang asawa. Kaya igo ra ba ay kita nga mudawat og maayo gikan sa Dios. Ug unya dili na mudawat og kasakitan. Ano yang itubag sa asawa kay ingnan sa asawa, oh kamatay. Ang tubag ni Job. Ingnan niyang asawa. Igo ra ba ay kita nga mudawat og maayo gikan sa Dios ug unya dili na mudawat og kasakitan. Diha nining tanan, ingon din si Job wala makasala uban sa iyang mga nabi. Dayon, basahan ko nato. Nato ang dagan sa kasaysayan sa kinabuhi ni Job nga lahutay sa pagantos sa saktong katarungan. Basahon nato ang isang utan nining mga pag-antos o kasakit ni Job sa katapusan. Then chapter 42, tanaw na to, ang Biblia, chapter 42 sa Job, sa Job, 1 hangtod sa 6, dayon, versikulo 10. Sa kilahutay ni Job, wa siya katuo siya asawa. Ingnan niya nga, dawat ra ba dito maayong hindi na sa kasakitan. Dayon, wala, ito makita, lahutay si Job, dayon, basahon na to, chapter 42, 1 hangtod sa 6. Importante kayo mga kaigsuunan, labi na kuan kay ta sa panahon kay mga kasakitan kung way muligo na itong mga kamatuoran dahil mabuligo na itong mga una-una na unsa naman watak-watak ni kung kinahanglan tao kamatuoran na mupundo sa atong kasing-kasing. Job chapter 42, 1 to 6, kay verse 10, atong masawad. Unya si Job mitubag sa Ginoo o maingon, versikulo 2, ako nahibalo nga ikaw makahimo sa tanan ng mga butang o walay katuyuan diha kanimo nga mahimong mapagyas. Kinsa ba kini nga nagtago sa tambag sa pagkawalay kahibalo? Usa ako nagdeklara nga ako wala makasabot sa mga butang nga makapahibulong alang kanato nga diin ako wala mahibalo. Versikulo 4, pamati karon kung ako musulti. Ako mangutana kanimo ikaw mupahibagno kanato. Versikulo 5, ako nakadungog kanimo pinaagi sa pagpamati. Sa igdulong apan karon ang akong mata nakakita kanimo. Busa. Tanawa versikulo 6, busa gi kasilagan o sa likway nako ang akong kaugaling. Ubat sa Bisaya sa New King James Version, o ako sa gibuhat niyo. Wa niya di, wa siya ni rebuilding padayo, wa siya ni sukol sa Ginoo. O ako naghinulsol sa abo o mga abo. Sa Old Testament, kuyaw kay sila mo hinulsol kinaagi ng abo o mga abo. Dayon, tanawa, kung sa ipinto na yun, sila mga pag-antos, dala sa paghinulsol niya. Versikulo 10, mga kaisunan. Kung sa ipinto, versikulo 10, naangin doon. O gibalik sa Ginoo ang mga bahandi o mga nangawala ni Job. Sa diha nga siya nag-ampo alang sa iyang mga higala o ang Ginoo. Tanawa, dito kayo, nagpauswag sa tanan nga nabatunan ni Job sa duha ka bilog. So gidupli pa Ginoo sa Ginoo unsay nangawala diha ni Job. Pero diretso di ay
O ginato ang Dios ni lahutay siya sa mga pag-antos. Mauna ang usa, mauna ang unang katarungan ngano nga ang Christian ato ang mo dayon kay murabag antos ta karon na dayon. Hindi man na inana. Antos na kahutay kita sa pagtan-aw nga ang Ginoo mo saad kani nga naa siya ihatag na siya maayong padulngan na siya ipadalangin ani mula hutay gyud mo na ang katarungan ngano nga ang Christian mula hutay gyud diha sa pag-antos. Kay una nga katarungan nagahimaya ni siya sa Dios, dan ikaduha nagdala ni og panalangin diha sa katapusan. Dayon ikaduha nga katarungan, ano na to? Kaduhang katarungan ngano nga mula hutay ta diha sa pag-antos kay diha niini si Kristo makahimo sa pagtabang kanato. Mao gini nakalindot sa Kristiyan kay mo tabang diha sa atong mga pag-antos o mga kalisdanan. So nganong mula hutay ta niini kay naay mutabang makahimo sa pagtabang kanato. O kita gisultihan sa sulat sa Hebrewanon. Kung atong tanaw ng background sa mga Christian sa Hebrewanon, murag nga wagtang ilahang paglaom. Ang uban na malik na, nangaluya na. So muna, nagisulatan sila sa writer, uban sa lamdag, sa parang espiritu, nga di mo mag-inana. Nga naman, kailangan may mutapang ninyo sa inyong mga kalisod. So muna, Hebrewanon 2:18, kining mong pulong, dili rani para nila, para po na to. Pasaw na to, Hebrewanon 2:18. Kay sanglit siya sa iyang kaugalingon, tanawa, ginatintal man nga diha ni anak siya nagantos. Nan siya, walay purpose atong pag-antos ni Kristo, nan siya makahimo usab sa pagtabang ni bisan kinsa nga gitintal. Sa pagtabang ni atong ginatintal. For since He himself was tempted in that which he has suffered, he is able, ano na kalindot, to come to the aid or help of those who are tempted. So mauni, ang ikaduhang katarungan, ngano nga kita nga mga Christian, dili kita magkakaluya sa pagtahutay. Ano man, naaman tayo pinakagamhanang magtatabang, klaro man na, no? Mao ni ang katarungan ngano nga kita nga mga Kristohano, mga magtotoo, mula hutay kita, mula hutay ta sa atong mga pag-antos tungod kay naatay magtatabang. So mao ni ang ikaduha nga katarungan ngano nga kita nga mga magtotoo diha kay Kristo, mula hutay kita diha sa pag-antos nga mopahimaya sa Dios ug nagdalag panalangin sa katapusan niini kay naaman si Kristo mismo motabang kanato. Dan ikatulo, nga katarungan, ngano nakita mula hutay man gyud sa mga pag-antos o mga kalistanan. Ikatulo, kaya ang mga pag-antos o mga kalistanan, o ni nakalindot, temporary ra ni, lumalabay ra o nga kini, di lang kay lumalabay ra ni, kini pa yung mga pag-antos o mga kalistanan, gisapawan pa yun ni sa gugma o kaluoy ni Kristo. So tanaw na to ang lamentation sa Ginoo, no? Di na siya temporary, di na siya lumalabay, kundi naapag yun nagsapaw niini ang gugmag kaluoy sa Ginoo. Mo ning gisultihan ta sa lamentation, panahon ni sa pagpangutan sa mga katawan sa Ginoo, magdisiplina sa Ginoo, perteng paita ilang kinabuhi, bintuaw siya sa Ginoo, ug ang Dios kaluoy kanila. Mo ni ang istorya ani, Lamentation Kapitulo 3, versikulo 31-33. So, Bisaya ng Lamentation, pagpangutan. Kapitulo 3, 31 hangtod sa 33. Itong basawa. Kay ang Ginoo dili mo salikway hangtod sa kanturan. Kay kon siya nagapahitabog makapasubo, nan siya usab adunay kaluoy, sumala sa pagkaabunda sa iyang unsaman mahigugmaong kaluoy. Kay siya dili gayud mo sakit sa kinabubuton ni mo pasuko sa mga anak sa tao. So mauni ang ikatulo na katarungan nganong nakita ng mga Kristiyan, mga magtotoo,
mula hutay kita diya sa mga pag-antos, mga kalisdanan, kay kini temporary ra na. Lumalabay ra na. O nga, kanaa usab, isapawan sa gugma kaluoy sa Ginoo. Dayon, ikaw pa, nga katarungan. Nga nga kita mula hutay man yun, diya sa mga pag-antos, mga kalisdanan, kay adunay Dios nga anaa nagalimitar o nagahimong putlanan boundary kung sa asa ra gyud ni kutob ng mga pag-antos o mga kalisdanan. Kay siya ang Dios nahibaluman sa unsa ray atong madaog, sa unsa ray atong maagwanta nga mga kalisod. Atong tanawon ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. Unang Korinto 10:13. Mao ni nakalindot kay kini atong Dios kakita siya unsa ray ato ang makaya ug na mao ra pud na iyahang hatag sa tuwa. Sa una to ang unang Korinto 10:13 mao ni ang pulong sa Ginoo. Walay tentasyon o kalisdanan nga makaapas kaninyo. Mao ni gisulti sa mga Christian sa Korinto, gidasig sila nga walay tentasyon o kalisdanan nga makaapas kaninyo nga dili maoy kasagaran nga sa tao ug ang Dios matinud-anon nga dili motugot nga kamo pagkasulayon tanawan niyo labaw kay sa unsa ray inyong mahimo. Apan uban sa tentasyon o kalisdanan siya maghatag usab og unsa hatag mga kaigsunan o paagi sa paglikay o luksanan nga aron kamo makahimo sa pag-antos o pagpasan ni inip. Sa New American Standard Bible, no temptation or adversity has overtaken you, but such as is common to man, or that is not common to man, and God is faithful, who will not allow you to be tempted or test beyond what you are able. But with the temptation or adversity will provide or give the way to escape also, so that you will be able to endure or bear it. So kita gisultihan din nga ang pag-antos o kalisdanan anaa gid ay ni say putlanan. Kinsa pa nagama og putlanan? Ang Dios naghimo ang Dios og putlanan niini og tin-aw dinhi nga dili taniya hatagan o gid kinahanglan po ni pagtuo mga kaigsunan. Kinatuuhan nato ni nga tinuod ni dili magbakak ang Dios nga siya dili mohatag kanato og pag-antos ug kalisdanan sumasa gisulti sa pulong sa Ginoo nga saman nga dili nato madaog, dili nato mapasan. Ug mao gayud ni ang ikaupat nga katarungan ngano nga kita mula hutay gyud sa pag-antos kay diha sa pag-antos ug kalisdanan na ay Dios nagalimitar, nagahimo putlanan kung sa asa nga di siya kutob kay siya nahibalo sa unsa ray atong makaya madaog mga kaigsunan. Tatapusan, ikalima nga katarungan. Ngano nga kita mula hutay diha sa mga pag-antos ug mga kalisdanan kay walay klase sa mga pag-antos o mga kalisdanan na makahimo pa sa pagpahimulag kanato o sa mga magtutuo gikan ka Kristo. Balik ko na ko ang ikalima, nganong mula hutay kita sa mga pag-antos o mga kalisdanan kay walay klase sa mga pag-antos o mga kalisdanan nga makahimo pa sa pagpahimulag sa mga magtutuo gikan ng Kristo. Din-aw na nagsulti sa Roma 8:35 hangtod sa 39. Atong basahon ang makapadasig na pulong nandi kanato. Roma 8:35-39. Kinsa ba ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba? Ang kasakitan, ang paglutos, ang gutom, ang kahubog, ang katalagman, o ang espada ba? Ingon sa nahisulat, tungod ug alang kanimo kami nahimong nabutang ngadto sa kamatayon sa tanang mga adlaw. Kami giisip ingon nga mga karnero na idawon. Apan diha niining tanang mga butanga mao ni nindot kay nga verse gyud.
Labaw pa kita ka mga mananaog, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. So, daog na daan Kristiyan. Kaya ako masaligon o kumbinsado nga walay kamatayon, ni kinabuhi, ni mga anghel, ni mga punuan, ni mga butang karon, ni mga butang umaabot, ni mga gahom, ni kahabugon, ni gilatmon, ni bisan unsang uban nga mga binuhat nga butang nga makapahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naa dinakdang Kristo Jesus nga ato Ginoo. So kita gisultihan sa tinaw nga ang mga pag-antos o mga kalisdanan dili kini makahimo pa sa pagpahimulag, dili kini makapahimo sa pagpahimulag kanato gikan kang Kristo ug wala na gyoy makapahimulag pa sa mga magtotoo gikan kang Kristo. Ug mao ni ang ikalima nga katarungan ngano nga kita nga mga magtotoo diha kang Kristo mula hutay gyud sa pag-antos o kalisdanan. Kay walay klase sa mga pag-antos o mga kalisdanan nga makapahimo pa kanato nga kita mahimulag gikan kang Kristo. So mao ni ang lima ka mga kamatuoran nga kinahanglan nga mula hutay kita sa pag-antos karon. Ang pangutana mao ni unsa bay atong ikasulti ining pangutana nga kun naapay Dios nga nagkontrol sa tanan nga mga butang nganong naamay mga pag-antos unsa may atong ikasulti. So human nato nakita tong mga kamatuoran mga kaigsunan, mga kagalaan kining maong klase sa pangutana kasupak kini sa kamatuoran ug usa ka kaaway sa pulong sa Dios nga niya sa balaan nga kasulatan nga naman kay kun diha sa pagkontrol sa Dios walaon niya ang mga pag-antos o mga kalisdanan. Wala. Kung ibutang na to, diha sa pagkontrol sa Dios walaon na niya kanang mga pag-antos o mga kalisdanan. Kung sa may lahutayon sa mga magtotoo. Kung sa may lahutayon, kung walaon na sa Ginoo nga kinahanglan ng lahutay. Kung walaon na, di wala na lahutayon. Kung sa may tawagan na sa mga magtotoo. Ayahay na kaayo. Yahay din ginabuhi. Pero, ang pangutana, ang pagkahayahay ba, mao ba ang isaaran na makasulod sa gingharian sa langit? So, man ang pangutana. Kung ganahan nagayahay din karon. So, ang question, ang pagkahayahay ba, mao ang isaaran sa Dios nga makasulod sa langit? Unsa may gisulti sa pulong sa Dios? Diana. So, basahan na ito ang Acts. Para makabalota kay halos tanan nga mga tao kung kinakapag-remaining sin gusto gyud hayahay pero wa ta kabalo nga kanang paghayahay di na koy gisaaran nga maoy makasulod sa gingharian sa langit. Tanawon to ang sulat ni Lucas. Acts buhat 14:21-22. Nya kani mao gyud ni ang nahitabo sa una pa nato nga mga Kristiyan karon. Mao ni ilahang pagdasig sa mga apostol nila. Diyon sa man sila pagdasig. Kay gusto man ta kanang i-comfort, nasigon, pero tanawa ang say pagdasig sa mga apostol. Kay mao man ni pattern. So basahon na to. Acts 14:21-22, 21-22. Kung nana atong basahon, tanawa gyud. Uman sila nakawali ang mga apostoles, nagministre sila nanangyaw. So i-explain din eh, human sila nakawali o sila nagawali sa ebanghelyo sa maong syudad. Dayon, may resulta o nakadanig daghang mga disipulo, daghang mga konvertan nila. Dili tungod kayo perting, wala nila mga nindot kayo, dili. Parawa, nakadanig daghang mga disipulo. Dahil human, sila namalik, linguan siya, balik sila, ngadto sa Listra o sa Iconium o sa Antioquia. Dayon, versikulo 22, tanawa, kung sa ilang klase gibuhat, nga na nagpalikon, ilahan kay palikon, nga na nagpalikon sa mga kalag, kinsay mga kalaga sa mga disipulo, nga na nagtasig kanila sa pagpadayon diha sa pagtuo, dahil sa mga ilahang pagtuo, o sa may sulod anak, tawa,
nga nagdasig kanila sa pagpadayon niya sa pagtuo o nga nag-ingon. Kung sa'yo nagsultay sa mga apostol, pinaagi sa daghan, dili ustara. Pinaagi sa daghan nga mga kalipay, ang ingon nila, dili. Pinaagi sa daghan nga mga kalistanan o mga kasakitan. Tanawa, kinahanglan nga kita apil ang mga apostol musulod sa kingharian sa Diyos. Basana pa sa New American Standard Bible, mauni ang kamaturan yun. After they had preached the gospel to that city and had many disciples, they returned to Lystra and to Iconium and to Antioch. Dayon, verse 22 is strengthening the souls of the disciples, encouraging them to continue in the faith and saying, through many tribulations or afflictions or hardships, we must enter the kingdom of God. So sa di pa dahil intra, makasulod sa kingdom na ay agian. O sa agian? Tribulation, affliction, hardship. Dahil kaya pa enter the kingdom of God. So klaro ang punto dinhi nga kung walay pag-antos o kalisdanan, nan wala ko'y makasulod sa gingharian sa Diyos. So mauna nga, dili o dili gayod mawala ning mga pag-antos o mga kalisdanan. Ngano man, ay usawan kini ka part sa pagsulod sa gingharian sa Diyos. So, gusto ka, di ka mag-antos? O kay kalisdanan? Ayaw paglaom, kasulod ka sa gingharian. Ngano man? Kay kon sa ganit, kay kon wala pag-antos o kalisdanan, nan wala ko'y makasulod sa gingharian sa Diyos. Itinaw na sa atong gibasa. So di yun pwede mawala ang pag-antos o kalisdanan na inikinabuhi. Nga naman, part na gina sa kinabuhi sa mga Kristiyan. So ang atong buhaton, di ta mo question sa Diyos. Nga nung naamay pag-antos, kung naapa siya, ganahan ka po'y pag-antos, hindi ka kasulod sa gingharian. Tinaw man na, nga di rata gitagaan ang pagtuo kundi sa pag-antos. So mana, kung sa may angay na tumbuhaton, mupakiluoy ta, musalig ta, mangayot tagtabang nga makalakutay ta. Nga tinaw naman po ng saad siguro, gitputan niya tagaan o pag-antos na dili na ito madaw. Ang atuan lang yun, mo pailalong bata sa Ginoo. So, dinhilang sa ta, mga kaigsunan. Ang sunod pa na, atong tanawon sa sunod nga Domingo. Hinaw, nakakuha ta. Nadili na ito, ingon, sama sa uban, mo abot ang galing ang kait kayo. Imbis mo salig sa Ginoo, mo question naman noon sa Ginoo. Wamananta ko. Wamananta ko gibuhat. Nanaliman ko. Dili, oy, mo ang niyalin na si Christian. Magigib ka. O kalisdanan. Nga naman, tinaw na din through many tribulations or afflictions and hardships, we must kinahanglan gyud enter the kingdom of God. Naghandom ka nga makasulod ka sa gingharian sa Dios na mulaot tayo dito sa pag-antos o mga kasta. Pwede man gibutabiyaan sa Ginoo mga kaigsunan. Di man siya nag-ingon nga tagaan ta niya ato madaog. Ang problema lang yung kini ato magkasasala kasing-kasing kaya ganahan mo pailalom sa Dios. Magbuot kung sa'y gusto sa Dios. Imuon nga ang Dios parihan niya hunahuna din na masilbi. Ang atong buhaton mo pailalom lang kita sa mga kamahanan sa Dios. Kung mulaong ka niya, na usa siya ka matarong, maluloyon, mahigugmaon nga Dios. Ay kung tinuuray kita nga Kristiyan makaadto kita sa gingharian, pero maagi sa tao mga pag-antos o mga kalisdanan. Di kita mawala rin sa kalimutan. Now, nakuha nato na pasidunggan ang Diyos nato dining kapunon. Ginaot ng kalikpo nato sa panahon na kita moagi o mga kalisdanan na o Diyos nga langit noon, salamat kayo sa panahon na among napusdan. Salamat sa mga kamaturan, hatag na mo, kalikpon,
ilabi na nga isulti gyud yung mga pulong dili yun na gasaad ka ang kinabuhi na kung naami di ni Kristo kung mga Kristiyano nami wala na mga pag-antos naa o Dios kay kini pag-antos moabot gini sa tanang tao bisan pamanggani sa mga di magtotoo ingon imong mga pulong walay dili makaagi-agi pero nindot lang kaayo ang mga Kristiyan nga mo agin ini kana ay mutabang ug naay muhatag og pasalig nga moagi tungod mi ani pero makaanha mi sa imong gingarian apan kadtong wala ni Kristo dili gyud mo duol ni Kristo mahimo kayo tuway paglaom mo nagaampo mi maluoy ka kanila o Dios matapudangop sila kang Kristo alang sa kaluwasan nga bisan tuod moagi og mga kalisod mga kalistanan apan sigurado man na human ni kinabuhi makasunod sa imong gingarian apan kadtong dili mudangop diha kang Kristo human ni kinabuhi muagi pag mga kalistanan daghan dinhi o hadtod na sa walay katapusang pag-antos sa silot sa lilaw nga kalayo. Walang naluoy kaaman niya itong wala pa ni Kristo. Kaya dindot kayo misulti sa mga pulong nakatunghalan ni Kristo din na hinukman pa sa silot. Maunay among nabatunan karon. Salamat kayo Diyos na imumigay atagan na ng mga kasiguruhan. O nga hinaot langit no na mga amahan nga dinig nga adlaw bisan tubod kami wa gyud nagkatigom sa pisikal pero usami dia sa espiritu nga nagsimba kanimo praying nga imong mga pulong kuyo sa mga kasing-kasing muli pon kanamo ilabi na nining among yatubang mga kalisod karon mga pag-antos mga balatian apan din nami matingala ani suma sa mga pulong muagi gyud mi ani apan nindot kay bisag muagi minhini dunay Hesus nga musimpatiya kanamo dunay Ginoo nga gamhanan nga mutabang kanamo o dunay Ginoo nagsaad na humanin ni kinabuhi magkinaunsa makasulod na sa imong alikan mao lamang tabangi mi kay namo malimtan ang mga pulong kay kun di mi nimo kaloy ani nimo Dios panahon nga atakiho na pud mi testingan na pud mi ang imong mga pulong wala na gigamit wala pray mi unta amo natagunan karon mupalikon pag dinamo mas panahon tas magana mi sa mga Kristiyanon mga pagsulay among hinumduman na ikaw di mo hatag namo mga pagsulay nga di namo madaog hinumduman namo nga naa si Ginoong Hesus mo simpatiya mo tabang ka namo magitintal sa tanang paagi banwa makasala aron makatabang yadto nang hinahanglan mga salamat kayo dinaot ng imong mga katawhan dinhi adlaw karon imong ampingan sa among nga tagsa-tagsa ka panimalay pray mi padayon Ginoong Dios ta aning kita buka karon ang raman yun amo diha nimo unta di mo na lipaw ng ulo Diyos aron makabalik na mitikom sa physical na paagi salamat na maduulan ka namo masakitan ka namo din padayon ang ibre ang igsong GB ang tayo sa kaluyan sa mga ibang gamit ibang dumar sa may mga pamaagi means o Diyos na iagi mo karon ang tayong panalanginan na maulian ang igsoon unta dili yun unta delikado ni mao ipambati niya karon. Nabi mula uni mo na sagod lamang itin na apoy gibati framing ang tayo po siya ayuhon Ginoong side kas ilang sitwasyon lang. Mga salamat kayo. Balik ang mundo mo himaya ilang sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen.